message. Proverbio 16 size. Tungod sa kaluoy ug sa kamatuoran ang kasalanan may pagtabon sa sala, ug tungod sa pagkadlok kang Jehova ang mga tao mobiya gikan sa dautan. Promise. Proverbio 16:20. Kadtong nagamat mo sa kulong makakaplag o maayo, o bisan kinsa nga nagasalig kang Jehova malipayon siya. Kuman Lucas 17:4. Ug kun sa usa ka adlaw makasala siya sa makapito, batok kanimo, ug sa makapito magkabalik siya kanimo ug magaingon, nagbasol ako, kinahanglan nga pasayloon mo siya. Kinahanglan pasayloon mo siya. Nehemiah warning 13:25. Ug ako makiglalis kanila ug nagtudlo kanila ug gibunalan ko ang pipila kanila, gilarot ang ilang mga buhok ug na panumpa ko sila tungod sa Dios sa pag-ingon, dili kamo magpa asawa sa inyong mga anak nga babae ngadto sa ilang mga anak nga lalaki, ngadto sa ilang mga anak nga lalaki, ug ni ipasawa ang ilang mga anak nga babae sa inyong mga anak nga lalaki kun alang kaninyong application. Nag-ingon rin sa Proverbio 16:6. Tungod daw sa kaluoy sa kamatuoran ang kasalanan magtabon sa sala. Tungod sa kaluoy sa kamatuoran, so sa ato pa kabalota sa kamatuoran nya naluoy sab kita. Sa kapila pa makasala, ato dyan pasayloan. Kaya nga naman unsig ingon diri, ang kasalanan may pagtabon sa sala. Bisag kapila pa sila makasala, ang pulong sa Dios nag-ingon nga mahimo daw matabunan ng sala tungod sa kaluoy. Kay mo man mapasaylo gihapon. So inana ang pagbati sa Dios kanato. Bisan kapila ta makasala, ug ipasaylo gyapon ta sa Ginoo. Maingon usab nga kita adunay makasala kanato nga tao. Ato sana pasayloon. Di daw di man ni sayon, pero ang kamatuoran sa may kamatuoran kinahanglan nga babaton ka kaluoy ato sa uban nakasala kanimo aron mamatabunan ang sala tungod sa papasaylo. Malay buhat sa Ginoong Hesus nga reka nato ipasaylo ta niya o giduphan ta niya o bidawbe nay makasala nimo nga namaabtan pa magpila ka tuig usa pa nimo pasaylo. Kung dili maabot ang December, hindi nimo pasayloon. So dili na mao mga higala na makasala nimo kay daw maabot ang kamatayon
Nya nagdumot ka sa imong isikataw, ay mo sala, di pa mapasaylo sa Dios. Muna nga nagtudlo ang kamatuoran na kita mapasaylo kita sa atong mga nakasala nato. Kaya wata kabalo kanu sa atagwahon sa Ginoo. Nya dito nagdumot ta sa atong isikataw. Unang na doon ay pag-cry out, Lord, tabangi ko na makapasaylo ko ning tawhana. Sama Lord ngayon mo kong ipasaylo. Amen. Nag-iyon diri sa promise, Proverbio 16:20, kadtong nagamatngon sa pulong, makakapulag og maayo. O bisan kinsa nga nagasalig kang Jehova, malipayang siya. No? So musalig ta siya, kay wala man tayo arang mahimo nining tanan. So magmatngon ta sa atong pamulong, kita dili ta makapasakit sa atong isikataw. No? Magmatngon ta sa atong gipanulti, sa atong isikataw, nga di ta makapasakit ngadto kanila. Munang application sa warning para sa Nehemiah, no? Prophet Nehemiah, diri ni gikuha sa akong amahan akong pangalan diri. Gikuhaan lang og itch, no? Para Nehemiah. Nag-ingon nga maisugon ni si Nehemiah nung nagtudlo kanila nga dili mahimong mga sawa ngadto sa mga langyaw, no, katong mga tao nga wala nang alagad og Ginoo. No? Ang uban gilabnutan sa buhok, ang uban ihangi diyan sa maniya gibunalan ang pipila kanila, gilaro ta ilang mga buhok, o gipanumpa sila nga ngadto sa Dios. Panumpaon nga dili pa pangasawon sa mga langyaw. No? Kaya aron ang Ginoo mahimot, dili pa paasawahan ngadto sa mga langyaw, dili pareha nila o mga lahi, mga Hudyo man sila, dili sila pwede mga sawag, dili sa parehas nila mga Hudyo. No? Muna nga sa tong kinabuhi sam, dili sabta mamana o mga sawa kung dili pas natupag tuo. Ano man, mabot siya sa panto nga ma-worst ang kinabuhi. No? Muna nga sa kagahi-gahi man lagi sa kinaapoy kalibutan na iya, wag ka problema gyud. No? Wag ka problema gyud. Warning, no? Atong i-apply sa tong kinabuhi, dili na to payagan nga atong mahimong kapare sa kinabuhi nga dili mga lagad og Dios. Kinala mga lagad ni sa Ginoo. Mingon na unsay kalainan ni Jesus Christ o ni Belial o sa maayog sa dautan. No? Di gid magkasabot ang maayog ang dautan. Maingon po nga dili yun magkauyon si Kristo si Satanas. Nga na na balak tut pagkasulti. Muna nga parehas gyud pagtuo. Aron bisan pag parehas og pagtuo na may problema pero dili kayo dako. No? Kay si binitaray naman yan as pagtuo. So
Glory to God. Inana lang mga higala. God bless.